ba isa ba kanang asa man hatag nabang ba? Ito ilaha ka imsay, ilaha ka Cesar ba? Nang hatag ko kanang kuan lagi kanang usa 5 ka kilo nga bugas o maayo na 5 ka kilo nga bugas unya na pa joy bundle of joy kiba ka sa nang bundle of joy o pakas pagkita Kibaw ko ana kanang mao man ay kanang ipanghugas kong mama. Joy. ay daily bundle of joy baka nang katubang nais kan spaghetti hunon sa laro nun may na tipid ang imong 13 month atwa sa to isipti kay pag New Year to kay karon pag Pasko o na may mga tabi may nang mulin niya ta dito Ay sige. di masad siguro ta mauokit ang kan man na o dili lang natantong uwaw sa na may na makasip-sip Pamaliniro, oy, kay nga lugar, tagaan nan, Tap. Sus. Hindutas pamati ning makatabang sa. O ganay, napagidaghan day kaayo unta niya, saon man nga, dugay man kay naabot pud ang second batch na to. Sagdi lang. Ang importante, nanatay na nga mga nga nahatagan ba? Na nalipay sa sila ba nga bisig gamay ra tong nahatag nila. Nadyo sila mahanda nagkarong Pasko ba? Hindi Nagisunod tang nga to cash, ay bahala gamay lat. Oh, cash nga maor gyapon kanang mga maor gyapon. Like Lahi magutong flavor, na ay cash good. baka, manok, nga, dilata. Kana. Mao jud. Cash, nga punan na to kanang mga kanang may otto. oy. Dugay-dugay na mingon arabay kaon. Ang gamay na akong tiyan, inahanglan din mi sa inyong hinabang. nakadungog lagi ni Sir Ma'am ba nga naghatid mo diri og kanang mga giveaways day pa pag pinaskuhan ba mo nang nang namasin lang mi babasin napad ay nabilin Nya, para sa amo nindukot na to ng amo ang ininitig to, wapa malundi ug bugas. Oh, then niwang na kay mga sawa Oh, no, iyos na po na akong tiyan. Oo. sa padayang kun Ara ba jud bidiri? Bukan ra ba kanang nahurot naman ko distribute na mo dugaya sa ninyo naabot oy. pero iwit mo kung nakapalit ako pa gani. kanang Lagi pero na. kung wala Mar lagi karon ay bawas mar alas. oh Na kanang- mo dito mo na subatan oo. mo lagi nakasulti lagi namo lagi Kibaw jud nga. Pero ay laga balaga kay, di pala napamatay si kan batch lab. Oo, naabay noon. Dapat si kanbas mga usa to kadang truckan. Abot lang. Usa kadang truckan to driver Oo, ada padung ito ngari sir ma'am Oo, Padong na bala? ning chat nung ako sa text nga kanang padong na kuno sila. Oh, pa-deliver na usa kadang. Nga, magkapaabot mo. ay magpaabot magpaabot rami basta importante nga kanang dili mo uling luhaan Ano, so ugma pa man ang kuan. Tapos pakanon yung tamo niya. Ikan ay okay lang mo Ano mo, maglungag okay pa lang sa mo wala ka amang basa ang amo nga magpaabot lang misa kanang sa Oo. lagi Kay katong si Kanbats, sa kasako to nga kanang bugas. Oh, sa kasakong bugas. Pero giuna ra tong sako, no. Isunod ra ang bugas. Oh, Pero wa man ka agadaan. wala ra ang agadaan. magpaabot lagi Dili, lingkod lang mo diri, lingkod lang mo. sige Diri lang mo ha kay mosod sa may kadaghan kay may trabaho na tagod. sige ma'am abot lang Nagana. abot lang Oh. ganoon ha Sige, sige. salamat daan ma'am maday pagkagutom ay madaan naman ko wait angay ka palang ma'am kay anad ni anad wani ito Kani, mi kini lang wala anad man. anad lami Ano sa milari ha? paabot ta mo paabot ta oy kay undawi na kung sa di undawi di padung na dyan na diri kasayang ng ano usa ka sa akong bugas magpaabot ta Paabot di gaya po sa damta na to. Uy, Okay, uy. nga ka na ganun. Mapas mo yung taon ni maayo yung taon sila o taluoy po taon. Uy, saan pa nga? Saan man jud ta? Ma'am, sir. ano naman na Uy, natugid din tao. nya ma'am Snack sa mo. Samot. Nasa mo mabuhay ka ng maluya po yung taon. Ay, snack ni Sa mo. Kay mintras ka ng pugong-pugong, nagpaabot ta ba? Kanang musamot manguyuti ay ang milag. ako ang sir musaka na pud akong asa reflux aning kalaki ha Okay, sa o man na nato oy nga kanang kanang pag ingon ako ganiha, mapay pagdunggo sa syudad man gud to. niya dili dito maabot pud karong adlawan Mao lang ka ha. Wag may di gibaw. tuma, dili jud sa karon, udi karong gabi, udi ugma na jud na. Sure na jud na. so ugma
Okay, Dami kayo. Di naman yung mada, my love, di, Oh, snack lang sana. Ayo, kamu nanti bungkus ang tagkaon ani. Dito na mangulit ko, naglangan na sa tong oras dari, ingon, on the way na, nabi, on the way nga. Na pa man sa layo, mangulit naman natin. May klaro ma'am oy. Mangulit, mangita Sabot mo UTI ani. Adto ta dito sa kanang mga galanti dili ta mangayo ano ginabang anang mga tao nga mga hatag kuno ginapot pero di paggamaya dili maapod sus. Asin man pa, Jud. O gani wag gabay adto ta dito sa unahan na ari milyonaryo kaayo kanang daghan ipanghatag kanang dito ni daga kay pag diri sus gamaya ra diri ipanghatag di di kaigo sus pakaula ko mapawad ka na manghatag.